Bip, bip, pre! Bip, bip! Papat, tol, papat! Break, pre, break, break! Pre, di na mo ganang break, pre! Pagulat ratag tricycle diri ah. Iya, ya. Pero nga gusto ri Amber. Ngabayot daw. Sagdir na sila. Pagwapa lagi ni sila ay dili magpa-appeal mga abusar. Pang. Kajay, manghit sa takaron. O doon ang Montebesta. May paday kay murag init kay panahon uy. Relax mo na to tong kuan pa. So, umti mga kwarta. Manghit sa ganit ano. Sige, ikaw ni bahala na ha. Galaglaag mo, wa mo mga kwarta. Sure ka ni pre ha, kabalo mo drive ni. Kabalo lagi, pero magtuon lang gihapon ko. Panggunit na dira. Bulbaan mo ko ni mong tirada pre. Sabay rabi ako diri. Sabay-sabay ganino ron maka-witness ka unsa ko kamarama mag-drive. Isibat rabi ana ako ni balay. Wala kabalo akong ginikanan ani. Magtuon ako drive. Pre, hinay lang tigali pre. Why hinay-hinay pre, drive na natuwa dire. Break, pre. Pre, di na mo ganang brake, pre. Ito pa ang break, pre. Engine brake, pre. Engine brake. Usar pag engine brake, pre. Kaya kabalo mo engine brake, pre. Bip, bip, pre. Bip, bip. Labis ni Papa. Di ba sis mo man akong suron sis katong magpapapapap to ala ba? Moga ino at nga nato kay mag-twerk-twerk ka tapasak yun din taana. Oh, mau ba tara day? Tara. Papat tol, papat. Doon bayot ka siya. Duol sa grasya. Siya. Ay, disgrasya. Pero nga lagi story Amber. Uy, awa mo niya. Uy, laplin mo. Malas bayot yun. Sa Amber malas. Pero nga lagi story Amber. Pre, sino mo? Uy, laplin mo ba nag-twerk-twerk man mo dira? Ay, sandal. Wala may hunong-hunong day. What is going on? Uy, man, laplin mo dira. Uy, laplin mo. Sorry. Sa? Madam patog sorry. Sorry na daog ni mo. Kaba. Hapit din mo bangga iba. Unsay sorry. Ayaw pa.